Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nag-awol kon absent without official leave ang duha ka mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Office nga nagpositibo sa duha ka managlahing surprise drug test. Unang nag-awol niya atong hinapos nga bahin sa Disyembre ang Intel Operative nga nagpositibo sa confirmatory test nga migawas niya atong milabayng Disyembre. Samtang nag-awol usab ang laing personnel sa Lapu-Lapu City Police Office nga nagpositibo sa surprise drug test ni atong Enero 2. Ang duha parehong wa na mo challenge sa resulta sa surprise drug test. Matod ni Police Lt.Col Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga parehong napasakaan na ang duha ka mga pulis og kasong conduct unbecoming of a police officer. Ang duha gipaubos na sa floating status human migawas ang resulta sa ilang confirmatory test. Apan human nila ma-turn over ang ilang mga isyu nga armas, wa na mo duty pa ang naasoy mga pulis, hinungdan nga gipahunong na usab ang ilang sweldo. Kinahanglan mi mo file og awol kay di na mi mo paabot sa kaso nga ma-dismiss sila atong sa ilang pagpositive. Kay mo continuous man ang sweldo og pila na ka buwan, it takes 3 months. Meaning 3 months di sila mo duty pero naagi pa sweldo. Mas as early as 5 days di na mo duty, so paputol din na namo. Samtang nagnegatibo sa surprise drug test ang 40 ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Police Office nga gipahigayon ni adtong Enero 20 ug Enero 27. Samtang wa pay resulta sa surprise drug test nga gipahigayon ni adtong Pebrero 3 ug Pebrero 10.